Kiki, and mommy, Kiki, and love me. And I make tick, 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 and a tick, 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 tick. And a na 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 na. And a na na, tick, tick, and a na na na. Sa mukha ko ni si Pangayo. Ay! Sabi na! Sabi niyo ni Day! Uy! Pwede na ka sa Day? Pinakalaki ka! Oo, naagulong Day! Sa ilalim ko ipagkuhanan ko na kinamos di nga hilabtanon kayo Day! Unsa? Super hilabtanon kayo na mong hilabot sa akong kinabuhi Day! Ako sa tabi ay! Day, ambot ang bihana na nga mong hilabot na siya may nasuko na ako. Sa ako ang bayaw Day! Wala masuko nga sa kong bayaw na ako nga wala ka-duty nga naman. Bana siya? Asawa siya? Yan ang bana? Kung sabi sa Ano hilabtanon? mga silingan ni anak Marino? Putian ko Talo dyan kayo siya kaayo. Ang silingan ni nanana, angay na nana siya, pasagay ay! Mukha nga siya, ipalapit niya sa muslinga. Si Irineo, bitaw, nalipa kay... Bakoy ko balik ito maghangin, ma'am. Pasagan ko dito, kabis tuyan. Kabis tuyan. Ay, silingan, no? Kanatabian kay Way Ubra. Mukha niya. Kaya ko dato. Sige mo sa vlog-vlog, muna mag-angaya sa iyong mga vlog niya. Nag-vlog na? Vlog-vlog ko siya angaya, muna mag-buwang inat. Ako matambag jud nimo, no? Reno, kung makasilingan man lang ang inana, tapasagay ito eh. Mukha niya. Wala man kumupagay siya mo sa panabi. Yan na dito, gustaron tani ang baba sa ginoo ang panaon tani ang ngabil. Pasabay na siya, maglibak na siya, chismis hantod-hantod. Hantod-hantod mo, kiring! Mula kita! Ikaw mo noon. Mas maayo ka ganyan, watay silingan nga nga kuwagan. Pag kita nga buhi man ta, makatbugas ta, makasudan ta, makagatas. Tumalikala po, palita pa salita, manghilabot sa atong isikilingan. Ang importante, manilig ta sa ato ang kagaling o tutugkaran. Dili ano, huwag kami ang malay, pero huwag kami mahilabot nila. Importante, huwag Hindi ko na malikayan, makasilingan jud ka mo inana. Basta kay Lipyo ta. Bahala na Dili makasilingan ka pagka na mangiba. pobre, basta kay dili lang hilabtanon. Ay! Kung kani kita manglibak, kita manghilabot sa itong silingan. Ang importante natin makaon. Na ako may gipatayan, una ko may hilabtan dahil Abi ni mo na rin, no? Kanara bang tao nga hilabtanon, suryaan, chismusa, hugawan. Di, yun mo dato. Mang hilabot pa sa maslingan nga wala manghilabot. Sus! Nga, grabe, super ka Ay, naku, pambag ni mo. Martis o Bernes, pagpalina. Mga pinalagi ko na pamatas pernis. Pamalina ko kapalayo Sa sa imong mga balay. Palayo sa mga Sa, demonyo. sa imong balay, sa palibot. Wala papalina ka. Abi ni mo rin, so tiyan ta ka, kung makasilingan kag inana, pasagay, oy. Sa dahil ba na ako siya Sa dahil dahil? na, Pero ang iyang kaulan na mo de bagdi ki mabayad na kay makanuog bata pirme. Mao. Mao na siya gitawag nga bisag unsa na niya paningkamot, de guda sa budato mo na siya gitawag blacker blessing, blessing blacker mao ba na siya? Oo, kami tamang din siya. Kaptanong sige panghilapot. Patay mga pulong sa Ginoo. Oh, di naman ako Ginoo, may lain makatagias mong kinabuhi nga ikaw yung mga dapat makabalo siya kay. Tawag ako nga mahilabot. Natawag ko siya, tawag ko pero wala ko mahilabot. Patay mo mga ambo, mao pa yaw. Ako yung ginang Diyos, Juminit Diyos, Espiritu Santo. Ang tao, mga salingang basag baba, briskat yung taang ngabil. Nga wakaw kakamilabot nila, Ginoo, Diyos, Espiritu Santo. Sa tao, mas lingang waka panilig sa mga tugkaran, manilig sa laing tugkaran. Pero ako, wala akong hilabot nila. Mayroon sila nga hilabot sila, wala sa maglantaw sila yung gulingon nila, kung unsa sila. Sus rin, ang ngayon pagka mag-vlog rin. Mga gani ko Sige ta. lang, apohon, magka-cellphone na ka. Sige, puhon, malagyan Paabot ako. ang panahon rin mo, abot ang cellphone rin, mo Moabot. abot ang cellphone. Ang vlog na anak kanimo. I-vlog na rin mo. Puhon, Oh, puhon, katawin na rin. puhon, malin, Ginoo. Katawin na rin. Tabanan ko, diling-ling Oh. na. Mapalitag pinakakusgan nga cellphone. Maloy Ginoo no sa tanang nakakita sa mga followers nga naakaron na ako ron dire. Tuwas ako sa kong gibati nga ako ang mahilabot asin anik ko binyo ko may anak ko. Kutong sa nakakita na ako sa mga followers na sa gawas, sa Hong Kong, sa Kamaguwang tanan-tanan. Og nakakita mo na ako ang mahilabot ang ako gibatayan ako ko gulingon kay nakoy anak ni Correct. bugas. Ana. Nakoy bugas. Amen. Tabangan ako ng gailin. Praise God. Amen. Amen.